Usa ka hinungdanon o garbong kalihukan ang gihimo sa Bureau of Fire Protection Regional Office 7 kaniadtong Hulyo 7 nining tuiga, diin ang mga tinanghod nga personahe gikan sa Bureau of Fire Protection National Headquarters nipahigayon og comprehensive evaluation of validation sa regional office. Ang tumong sa ilang pagbisita mao ang pagsusi ug pagtimbang-timbang sa tanang aspeto sa operasyon ug administratibo isip kandidato nga mahimong best regional office sa tibuok nasod. Ang Region 7 nalakip sa top 5 finalist sa Best Regional Office gikan sa 18 ka rehiyon sa BFP sa tibuok Pilipinas. Kini usa ka timaan sa padayon ug masinati nga paningkamot sa liderato ug katawhan sa BFP sa paghatag og epesyente, epektibo ug tinud-anay nga serbisyo publiko sa rehiyon ug sa katawhan sa Central Visayas. Gipasidungog usab nga gidawat sa BFP Region 7 pinaagi sa usa ka arrival honors ceremony ni Fire Chief Superintendent Wilberto Riconiel A. Quanchu, ang kasamtangang Deputy Chief for Operations sa BFP National Headquarters nga personal nga mitambong sa evaluation. Ang arrival honors gipanguluhan mismo ni Fire Chief Superintendent Fred L. Trajeras Jr., ang Regional Director sa BFP Region 7, uban ang command group, mga commissioned officers ug non-commissioned officers sa rehiyon. Sa iyang pag-abot, si Fire Chief Superintendent Quanchu kauban ng validation team mitanaw ug misusi sa mga programa, operasyon, pasilidad, administrative functions ug mga inisyatibo nga gipasiugdahan sa BFP Region 7. Lakip sa ilang gibantayan mao ang kahapsay sa buhatan, standard operating procedures, community relations initiatives ug disaster preparedness programs nga gisunod sa rehiyon. Nagpabilin nga lig-on ang panaghiusa ug kooperasyon sa tanang sakop uban sa determinasyon nga madala ang dungog nga mahimong Best Regional Office sa tibuok Pilipinas. Sa tibuok kalihukan, mipadayag si Regional Director Trajeras sa iyang pagpasalamat sa BFP National Headquarters sa ilang pagsalig o gilauman nga pinaagi sa panaghiusa, determinasyon ug pagkugi sa tanang personahe makabot sa BFP Region 7 ang pinakataas nga pasidungog sa serbisyo. Kini nga kalihukan usa ka makasaysayanong lakang sa BFP Region 7 nga nagpadayag sa paningkamot nga mahatagan ng Central Visayas og luwas, andam ug kasaligan nga serbisyo sa panahon sa emerhensya. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si FO1 Heidi R. Kaputulan.